katotohanan. Sa kaawit. Don't have to be afraid of what you are. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag o kinabuhi nining akong suwatampo? Ilabi na, sa libo-kalibong tigpaminawan, nining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Mina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hero. And then a hero comes along with the strength to carry on. And you cast your fears aside, and you know you can't survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lies in you. One reaches out a hand for you. You can find love. You can search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on. You can survive when you feel like hope is gone. Look inside you and be strong, and you finally see the truth, that a hero lies in you. He's not hard to follow, but don't let anyone take us away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you'll find the way. That hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive when you feel like hope is gone. Look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lies in you. That a hero lies in you. That a hero lies in you. Mabdos ka. Hey, anong hilak mo ka? Ang ibang hilakan? Huwag ka ba na ibabalaka sa ako kahintang? Ganong mabalakan ko? Nalipay mo gani ko? Ugba sa gabi, muad tukuga ako mga ginikanan sa inyo. Aron mamahin mo. Magpakasal kita. Babae may amo, huwag ka mo may kalalakinan, natural. Kaka mo gibabagas ginastuhan ang kasal. Dili ni mo amot. Natural. Ikaw may alkansi kay ikaw may babae. Kita mo alkansi. Mong ang kalalakinan, yun mo ay atong pagastuhon. Okay ra ka na, sir. Musugot rami si mama magpapanana. Okay na ma.
May natigong naman sa ko. Mao nga ayaw na lang kamo kabalaka si Papa sa gastuan. Alang sa mong kasal ni Mina. Ako na'y bahala. Gusto kong bunggang kasal, ha? Nagkasabot? May natigom ka na ba ay? Ang tinuod ay gamay pa gyud unta kayo. Nanood niya? May ihangyo lang unta ko nimo ba? Oh, unsa man na? Kung okay lang nimo. Ani alam kita sa akong edad. Sa huwis lang muna ta magpakasal. Ang importante nga makasal kita. Ug mahimo nang legitimate ang atong anak gawas niya, di ba? Sige, masagot ko. Sa huwis na lang. Magpakasal na lang unya ta sa simbahan day. Kung may igo na gud kong ikagasto lang sa atong kasal. Ikaw ang matuman, mahal ko. Ang may nungdanon nga magpakasal ta. O gaga ka! May pasilitiri sa demo. Sa usa ka huwis. Pasaylo ami si Roy. Apiki pamangod kamay si Roy sa kwarta. Unya na lang may magpakasal kung may dako na gid siyang tinikom. Murito ang tawana, bugiro. Huh. Musta mo tagi kong kalagot ang tawana? Day, pasensya ka na ining gamay nga bahay nga akong giabangan para nato, ha? Okay ra ni uy. Ang may nungdanon nga watay giipunan sa atong mga ginikanan. Gusto ko lang ipakita sa imo mga ginikanan. Labi na ni Papa nimo nga kaya ko ikaw buhayon. Ingon mo na ang atong anak. Pasensya ka na ni Papa. Disappointed siya nimo. Kanito pamigid kong nakabantay ni Papa nimo. Nga wa siya gusto nako. Pero okay ra. Nakasabot ako anak. Dili para ba ko makamaong maluto? Magpatudlo pa ko sa imong mama. Ayun lang haguan mo kagalingon. Nagsabak ra ba? Ako na imong luto. Ang gusto ko lang nga imong buhaton nga atimanon ang atong baby. Okay? Ikaw na budget sa akong sweldo day, ha? Dili lang kumukunit sa imong sweldo, uy. Ikaw na lang mag-igo sa pag-budget, ana. Ayun, ay. Ikaw may asawa. Ang asawa, mamuginay mo budget sa mga gastuhon sa bahay. Mangayo lang unya ko nimo kwarta. Kung may paliton ko alang sa akong lutuon, alang sa itong pagkaon, okay? Ingon man pitin ako alang sa trabaho. Okay. Dini ka lang di, ha? Ako na magsusi kung si kinsa ning nanuktok. Relax ka lang din, ha? Pa? Ikaw? Niya ka? Naisama bang sa kaas baboy kining inyong gibuyan? Igo ra magunin namo ni Roy, pa. O diya, kumataw na dyan ang akong apo. Sao naman lang. Kaigo raman ni sa usa ka gamayng pamilya ang among bahay, pa. Ako, si Mina, ug ang usa namo ka anak. Nagkasiguro kang kana lang niyang usa. Ninimpunan. Tingnan ba pagkasamahon na lang ko niya si Minang o sa kababoy. Nga anakan ug anakan na lang. Paon sa pa. Ni sobra ka naman. Bali ko gustong imo siyang pasakitan og sulti. Labi na gid sa ako atubangan. Tungod kay asawa ko masakitan. Papasalo ako. Dako kaayo nga akong pagtahod nimo isip akong amahan. Apan bana ko na usab si Roy. Ug mamahimong amahan sa akong anak. Day, Mina? Day. Manong ka? Ang nagulit naman sa imong tingin. Maganak naman tingali ko. Ang akong anak. Babae ang una na tong anak tayo. Ug liwat ka siya nimo. Salamat, ha. Kumplito na gid ang atong pamilya. May anak na kita. Ug mas labaw ako maning kamot.
tungod ug alang sa atong pamilya. Mularga ka? Oo, mularga ko silang nasod. Aron mas kapangandaman ko pa ang manindot nga ugmaon sa atong pamilya dahi. Aron wa na yung ikasulti pas papa ni mo nako. Roy, Gusto ko sab nga kapangandaman ang maabot na tong ingrandi nga kasal. Nagipangandoy sa imong amahan alangin mo. dili naman ko na kinahanglan. Nakasal na ba yata sa huwis? Mas nindot ang adunay bendisyon sa parit ay. Kanang sa simbahan gyud. Gusto ko musaad at abangan mismo sa altar sa kaminyoon. Nga bugtong ikaw lang ang babae nga akong mahal. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you Nilarga gyud si Roy sa KSA. Human sa tulo niya katuig niya kontrata, ni bakasyon siya aron lang gid may magpakasal sa simbahan. Mahal kaayo ko sa akong hero, ug mahal ko usab kaayo si Roy. Dinhi na lang kutob, more power sa RMN.